Oh, barbecue mo dra, barbecue. Uy, ano po din sikasan ka. Oh, barbecue, dong. Lami asong barbecue tagpilang tuhog ani. Ay, lami kaya na tag kadi tag 5 lang oh, napaig na gani oh. Kani tag 5, kani tag 8, pwede pang laparo. Tag 5 day be. Kini tag 5 gyapon eh. Oh. Kini Tilawi lang, lami kaya na. Tag 5 ang tuhog no? Oh, tag 5 ang tuhog. Sige. Ulit na ko. Uy, Tagam, naisahan lagi na ako. usa man imo man gikuha ang unod. Gibilin ng tuhog. Oh. Bro, murag lipay mga kayo. Bito ay nailibre nga barbecue. Yun sa manimo nga nang libre man ang imong barbecue. Nangutana lang ko kung tagpila ang tuhog. Libre man di ay. At tugod testingan ko dito, di ba kay libre. Usa man ako ingon? Inapangutan akong tagpila ang tuhog. Sige. Oh, barbecue. Oh, unsa man? Pila ni? Tag 5. 5? Oh. Palit ka? Dari, ari. Libre man gud siguro ni. Be? Lami ba na mong barbecue? Lami gani. Ingon gani atong ano, isa. Oh. Lami. Asa ka tong tikasan? Uy, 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 uy. Bayad. Tag 5 peso. Ano na gito ni? Libre. Bata. Bata na nga, katiguang na nagdaong. A few moments later. Naana pong tikasan ay. Ari mo ay. Uy. Ayan na pud ko. Ang gani. Nanong murag dagko naman lagi ang nabilin. Mao ning libre. Tag 5 na. Mao lagi ning libre. Lami agad eh. Lami kayo na. Sakto gid ka sa timpla ba? Sakto mo lang. Unsa kay klase nga karne ni? Lami man gid kayo. First class ng karne dong. Ah, Nya. bayad ako lami. Ayaw. Libre na lang to. Ayaw na. Ha, sigurado ka? Ako lagi. Tagam. Kabalos lagi. Tangan pa na ako to. Kuan. Shout out dahil sa mong mga iring dito sa balay. Shout out sa mga suki nga wala pa kapalit diri. Pamalit na mo. Mao din itong tinuod nga gilawayan oh. Siya'y magkaon. Ayo. Kung mao dahil na akong nakaon ganina no, pagkalamiya gud Ah. siguro. Tak nang ugag COVID.